Hi guys, medyo buntag ni Jong tanan. Ako na po ni Jijin Burst na po daris kuan guys kusina kay nagluto ko. Luto ko kuan guys sa yuti. Itong inatag na Terlin. Salamat ka sa Terlin. Ang giluto guys, nagluto ko duha ka buok. Sa gulan na ho ka ng biplok. Kaya man si Junjun ganahan o ka ng corn beef ibutang kay kuan ko no. Ang hitan siya sa corn beef may ibutang. Raning himo-himo guys nga luto diplo paghanggi butang nandiyan guys nangabot na daya gi-order ni mama nga kuwan kanang kani nga herbal kuno ni siya mo ni jangi order dito sa ijahang igsuon try lamang pud ni siya. Mara man ni diyang nagustuhan. Ara po ning gikuan guys, gi-vlog ra po din ha kay basin pag nay nakasuway og ginom og ingani ba. O kuan ba ni? Epektibo ba ni? O unsa bay mga bawal dani kay wan mi nakahibaw. Unsa nakatura magigsuon ni mama may naka hibaw kaning tambawa kay mamang kuno ni ilang gimintin pod. Na guys gawa man kuno ni sa kuan sa prutas o kanang sa gulay mo na nagisugdan na ni Nijaw ginom kay nahurot naman tong dahil gihatag sa ijahang igsuon nga lima gipatry man siya dadto ja kay wa man daw gibatig ijang kuto-kuto mo nang giordera na mo isa ka batil kaning luto guys sa raning luto guys. Ay suway o kanang kuan lami ba saba nas brownie og si kuan jadi nandiyan, nagkaluto dani magluto na po ko sa kuha ni mama diyan utan nilawoy nga kamunggay kadawag di aming ko bi ano na mga dyan kadyan tungtong mga dyan kadya ano bi imbento na laman tangkuan guys suwa first time pa nila magluto nga nga diplop mo yung ibutang kasagaran dyan na ibutang ginaling corn beef di mo sila ganahag corn beef kay kung kuno ang hit diba man may nakapalit pang sahog hapon man miningat tukuan merkado dyan ang huling ko sa rip naman day natag na Terlin nga mga utanon mo na naman po yung luto madyo na naman na ay suwa mag-imbintag sa daan. Ayan ang ilunod. Ako ra dari guys ga tikaw-tikaw kay si mama tas gawas kapasilang sa adlaw. Si Junjun to si jang kuan tricycle nag-prepare kay biyahe ko si siya. Sige yan natug pa. Pasagdan naman nasagyan guys no kay mamataw ka ng way klase kay luoy o klasihan busy ka dyan na siya nagdugay ka dyan makatugay dangan ka dyan mga homework manong way klase pasagdan lamang po na kay luoy mampod nagprito di akong buwan gabi nga pot-pot niya kay nagpapalit man si mama o ginamos sige mag samok mo papalit ko ng ginamos para way samok
Palitan na lang na ginamos. Kimukaon ko na siya ginamos. Pero number 1 na bagay ng bawal ng ginamos. Sa naay high blood o naay diabetes. Na ni mga parat. Yeah. Gusto man siya niya. May makay gusto man siya niya mo kaginamos. Palitan na lang ginamos gabi eh. Diya ko nang sarsahon kay diya ko nang sedanan di mga guys magpa tuo. Gusto niya gusto mga niya mo gipalitan na lang po naman karong may samok. Diya mo to na malit lang po pot-pot nga buwad kay gidlaw na po pot-pot nga buwad. Diya gabi ang sedan ni mama nagpaluto siya nagtanghon. Ang gisabawan ra gud nga tanghon diya gibutangan og manok. Diya pili siya kan gamay ra pud kadyo gikaon. Una-una na may dagan ni mama, jawag na ana din na siya ganahan. Nga lamang gikagawan kay nagpapalit og ginamos, nga bawal na bagay siya ng ginamos sa naay high blood. Nga bagay siya tambaw giinom pang diabetes. Ang saon man, og imong supakon sa puton man mo nang tagaan na lang magan sa iyang gusto. Mo nang i-vlog lamang po na hagan sa mga kuan ni mama kay arong makaibaw po tong ubang mga anak ba nga ang ginadili magtuman unsan mga sister nga magtuman mga jud ni nga ang inahan kung sa iyang gusto mo mga masunod sa puton man og dihatag na laman og sa iyang gusto man mo ka ginamos diya sa muka na po junjun nga makipaglalis hatag na laman. Kaon ko lang siya ginamos. Bawal ba dyan ang ginamos? Hatag na laman natagan siya dyan gusto. Karong may samok. Munang i-vlog laman po na guys. Karong makaibaw po na ijahang ubang mga anak ba. Mga bawal nga. Ijahang ipangkaon. Kaya di man ang patuot. Yan na guys, sumot man dahil po doon ka ng bitlog isagol sa kuwan sayote. Lilos ako guys. Kubaan ba dyan po ko? Katong daskuan, kubaan ko kay mga nang naginom ng vitamin dyan, isa ba dyan po ng vitamins nga nakatabang po sa kanangatang kuwan lawas, majuganin kay nadadaras ang istorya kay kanasya mingon na siya og di na siya mainom mo to ang giingnan nga di pwede og wa kay mo ng vitamins kay mosamot kag kalodya majugan ni wani jawn dangi diya karon nagija na pong gatas sige na po ni jag reklamo nga maglain na kuno pud gijang kuto-kuto sa gatas mosamot nagundangan ni jang gatas kay mora ba po na nakapabaskag ni dyan ng ijahang gatas kay ginagmay na ba po yung ijahang kanon magina naman po ng gatas makatagin-tagin insure man ijahang gatas guys vanilla ano ijahang kuwan gatas nakaroon kulbaan kung ginapos dyan mo ano guys luto na guys agad ng kuwan sa yuti mara ba dyan pag sinagulag karning baboy ito na guys magluta na lamang kusuta ni mama mukha na ka ma? Mukha na ka? Ha? Unya na ka mukhahon? Oo, pagkaon lang mo una. Hi guys, good morning guys. Nakano mo guys kay Rap sana patas karsada. Ukra lang malakas. Ukra everyday. Guys, dyan ukra. Everyday jud na. Kaming nakadaan kay abang kay kuan. Okra everyday. Busy mo na akong cook eh. Kaya insert na ba akong cook eh? Kasi insert, libat na ka. Ba? Sumot na niya yung mga kuan ah. Pandigma na sinina ah. Guys, ito na. Hanghang. Ito na rin, hanghang.
Sino pa nga naman ay? Ubirhang? Wala pala magpamuna. Sige tawag ka na day, ubirhang? Hanghang. Hindi ko sidan. Binto? Ayos ah. Naku na siya yung binto yung subran. Uy, mami. Yan guys, mamahaw ta guys. Mamaw na magpukos si mama ang jara ko no. Sige mo kape nga makagwapo ng kape. Magwapo niya ka mura na niya ka ni Pero Pascual. Sige mo kape. Mahaw na ta guys. Ang sadan kay buwad. Mama ang jara mo kami mukha. Buwag ang okra. Okra. Mahaw ta. Sige, nandiyan to. Kaya natuog pa. Kapit na ang kasal. Siya. Karampan na po na siya. Muram pa. Masuka ko balikas din. Muram pa. Rapapam pam pam. Di pa ka mahama, minor kasi naguktok sa plato. Mahal na. Hindi mo ginamos na huwat. Lutuan pa to. Ako ning initon pwede rin siya dito na. Pwede na, karabitan mo tawag na. Moban kag buhol ma. Lami ang tawag di pa ko kumpang. Wow, lang dito pikot-pikot pa ula. Para magkaila pod mong nanay, magkita mo ni nanay. Gusto ko maadto pero problema kay kumpang. Oo, may kumpang. Nalagyan Para natin uwang. magkumpang. Mag-tricycle ta. Pwede naman mag-tricycle mo ulit. Inagmay lang kay. Ang sarap ka. Daghan gali lapat mo. Balon mo. Ado sige ka o sige ka. Ang kuan. Pwede mo kumasikawin, ginagmay, karong hindi mapdas mo kuto-kuto. Sige ka exercise, mag-take ka. Sige ko exercise ko. Sige ingon si Dina. Ano pwede ka mag-exercise ka? Bahala na ka ako. Hindi nakakadungog na ako magsikip. Ano, bahala na ka sa yung kinabuhi. Sa yung buhaton. Hindi ka no, hindi pa ka mag-exercise, mag-exercise gyapon. Exercise. Mag-exercise kasi yaw-yaw. Bakit si yaw-yaw? Ako, ginang-ginang ka mo na kuyaw-yaw. Yuban ako ni yaw-yaw. Si yaw-yaw. Di na dito mo makayaw-yaw. Wala na ko. Kita mo tanan mamatay ram putang tanan. Asam dita na di mabili na ning kalibutan na. Kinsay Nga gahig ulo. kinsay yaw-yawan ma si ate o si Junjun. Parehas sila. Basta mga gahig ulo ng mga tiguang na gahig ulo. Laro, lahi. Hara ko mayaw-yawan di. Di. Manday tiguang na mga gahig nag-u. Si yaw-yaw na gani si Dodong. Ay, sa. Tayo na. Mga tigulang gahig ulo. Takto yung viewers basta mga tigulang na mga gahig nag-ulo. Pagkain daw. May kumitot. Mo di kang yaw-yawan ni Papa kay gahi mo kay ka. Gahi. Hmm. Sabay kagahit ako ko no? Kasabot na ko mo itong magyaw dos Papa kay ka. Gahi kay ka. Gahi pag bato. Nawala si Jesus na ni Puli. Gusto iya matuman. Oh, mura mo kag taga Mars. Nakala ako may mukhaan. Bawa na. Laig pa ni mo di ka taga kuan. Alam ka may magbuot ako may mukhaan. Yung kaon. Di mo kagalingon, di mo ka makabantay gud kay mo kagalingon kami tanaw nimo kami may nagpakabantay. Mag-exercise kinahanglan pa ingnon. Understood na na. Kaya para mo lagsak inyong lawas kay tiguang na. Di may exercise inyon. Ay sus, sisek, mamatay mo gyapon. Salan ba ng istorya? Hindi mo ang ginamos yung sound to. Tuon. Gahi pa jud mo sa bato. Oh, di pa ka nagparat, nakaparat. Ay, nako. Nagmay naman good.
May daghanon. Ay, sus, gamay yung dako, parehara na. Kanay nun sige kagsudan sa kuan. Unang kagahin ni mo, guys, pagka sa bato. Si Ate Danag sa TV na yaw-yawan di. Di matumagyaw yan kuan ta. Sayo. Morning, mamahaw sa guys. Ang sudan tanghon ug ang kuan. Mao na ang gulo. Sige yan, Batay sao na na ang tubig. gulo. Karon, sige yan. Okay na. Nipuli ni Giyan. Paita. May nga naram gyapon tag matiguang. Diloy, ako, matiguan ko, magilumilom ako sa dapi na gunsay gusto ng anak kan ane. Para nini mo, makaayo ni, kanon ako. Disip kan, ay sus, di ko anak kayo. Hoy, lasa. Pait kayo. Lus-lus ni mo. Lus-lus di mo. Taka ka man diya. Pataka. Kago ka, di ko kay maglaway. Ganahan ka, no? Hamat tubig. Ayaw tulog, ay tulog sa'yo kay kan. Ay sus, mahigda tarita ka tulog. Daghan ka ayo siya pakuan. Muna gingon, pag gusto, pag ayaw, dami dahilan. May nga naram pagkakay para sa mugnaong mama. Ikaw may maliwat. Di ko eh. Di na ko tagal problema. Sige yan. Kung sa'yo, iikuha di May kaya araw na ring darating. Magkuhan na ko, mag-ilom-ilom. Sir Linda, pakasabaan na guys. Mura na sir kuhan. Tikiti. Ito yung pakaon mo, untra. Kay way lasa. Pait. Luod. Oh, Los-los ni mo. Luslos ko nun mo ma. diyan yun. Baka nagasin mo kaon. May payasin. Anak ka talaga sa iyong nanay. Biwat yun kasi iyong inahan. O di day tagunahan. Buon mo. Nilamias mama sa kuan guys, sa yuti nga na ibiplo. Magyang isudan. Ako basta lang na magkuhan sa kumba. Baka nang para Pwede mong gani kuno ka mo inom og sayote ibabad sa tubig ma. Pangusus kuno na sa sugar. Kada lang tayo sa nakuan ng mga binisaya. Nanawag si ate gabi eh. Okay na ka diya. Biyaan na ka diha. Biyaan na nagiyan. Ay pa sila sa buhay. Okay na eh. Ang manira ko. Magluto man nas giyan og wa mi. Dito na. Wala problema kasi giyan masaliga naman. Sadyo lang siya mata kay klase ra ba? Hi guys, masunod ni yung tanan. Kamerang duha ni Mama Dari. Kay sige yan ning lakaw nangumpra para sa kuan tindahan. Diya si Mama na dato digda. Nakurat ko kay ningkalit og abot sa tirubi. Gidadan ko ni jag kuan. Bitin naputod. Tuang gaban nangaputod sa kuan pagbiyahe nila. Nagdali-dali to si Ate Ruby kay matuto sila kuan bukid. Mangumpra ko to sila kanang utanan dito sa kuan guys. Bukid nakirat ko kay dari ko ga lingkod-lingkod ba. Abot malamag kuan kalit. Nalami ra ba ni siya guys, sampalaya nga bitin, lami na siya gisahan pero ani siya pait, lami magani ni kanon mura pud kuan ba pitin. Lami siya nan lanon. Lami guys. Lami kanon, ang pipino. Nagdali-dali, nagkarat ng mga way, nanay nagsuwagit na to. Siyati di ay. Mingaw ka dyan kuhan guys. Palibot. Nijanta kong ubanon. Ito sa bukid. Yun pwede bijahas mama way uban. Kay si Junjun biyahe man. Naginot ang biyahe kay harong makapamasahe. Padungol, buhol. Diyan guys, wala day ko nagbutang o kanang intro o kanang music sa kanang vlog kay copyright man ko moto gapon o may klase sila ni Gian Bernice moto ang ipatanaw ni Jang anong sa inang dan nganong
makapiright ug magbutang kog music kung katong intro. Copyright day kuan guys, audio. Unang buhatan panigiyan og kuan guys, outro kanang wa nay copyright kay sayang og makapiright di ta maka dollar og kanang kuan makapiright agad ang vlog. Mo nang wa na lamang po ko nagbutang guys. Buhatan pa nigiyan og outro kay sigiyan ra man ay maghimo kay wa mo ko kalibutan danag sa na paghimo sigiyan ra may makamao ako ay wala mo ko mag-video unja mag-upload mo ra man ay ang na ko anan guys naibawan kay ngano kuno nga gahang vlog wa na kunoy intro music copyright man mo kuno sa pananigian may muwan nga sigiyan pero may mangkuan busy kanunay sa ijang kuan pag eskwela magwat na lamang ko kano sa siya makalugar na ija nang himuan. Diyan guys, maratong ang vlog karon guys. Daghang salamat sa permanentong pagtan-aw. Diyan magyamping mo sa kanunay. God bless you tanan. Bye bye.